Nagsunod-sunod ang pasumbingay ni Hesus aron gyud ta makaamgo o makahimo sa tinud-anay nga pagpuyo niining kalibutana. Nya unsa may atong kinahanglan nga ikinabuhi or batasan sa atong pagpuyo aning kalibutana, kinahanglan gyud kanunay tang magpaabot nga moabot ang pamanhonon. Mao ni ang makapahimo natong putli or virgin, birhen, kanang magpaabot ta sa pamanhonon. Ang pamanhonon mao ang Ginoo, mao si Hesus. Unya kitang simbahan o mga sakop sa simbahan, kita maoy mga birhen nga musugat kaniya inig-abot. Ang sukdanan mao ang kahayag sa atong suga. Kung muaop ng atong suga, wa na, di na ta madawat kana yung magdilaab pa ang atong suga. Nya unsa maning suga? Kanunay ni natong makita panahos bunyag na aday ng suga, kandila, panahon misa na agin ang kandila, inigkasal na asad ng dagkutan nga kandila. Kada gid nato celebrate mag-blessing ta na agin ang kandila. Unsa may significance anang kandila? Ang kandila or ang suga mao kana ang atong pagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo ba? Pasigaon ginang pagtuo. Giko na be, pangutan-an ang imong tupad ing na nagsiga pa na imong suga. Na. Basig na paong na. Nya, narabay hinomdo mo anang duwa sa una, kanang naay duwa nga usahay managtiayon nya kanang sana kandol dance sanang duwa kanabang kontis-kontis ba nga pares ang laki ug babae nya ang babae mo itig huyop, ang laki mo itig panalipod sa ilang kandila nya mag-ana na sila nya magsangka-sangka ba tong ubang pares. Nindot kay na nya lipay kayo ang katapusan nga di gyud mapawong ilang kandila. So depende ra sa paris og maayong mutayhop nya ang usa sad maayong manalipod. Magtinabangay unta ta ingon ana ba nga dili mapawong ang atong pagtuo. Muna diri sa unang pagbasa niingon si San Pablo, nakadaig man gid ninyo mga taga Tesalonica kay mga buotan man gyud mo, nagkinabuhi man gyud mo sa subay sa kinabuhi ni Kristo. Inyo man yung gipuy-an ang among giwali, inyo man gisunod ang among kinabuhi. Pero matod pa ni San Pablo, ako gyapon mong awhagon sa ngalan ni Hesukristo nga likay gina ninyong sala. Kay kani manggong sala mga igsuon, mao ginay mo patay sa atong pagtuos Ginoo. Ang sala labi na gyud og musugod na taog justify sa atong sala. Pranang sala sa pagpamakak nya og bakakon ka mutuo pa ka nga niingon si Kristo, ang kamatuoran maoy mohatag ninyo og kagawasan. Adi na kamutuo labi na gyud imong anang i-justify ba imong panalipdan, imong hatagag rason moingon ka unyag musulti ko tinuod porting gubuta total di masanidako kayong salaa kaysa magubot mi. Ana mo na din aka musultis tinuod nya kamo diha gusto mo musultis tinuod motuo mo nga ang kamatuoran muhatag ninyo kagawasan, tuo mo nanglitan imo jong ipakita nga mao ginay tinuod nimong kilay, di gina nimo badlis-badlisan. Kaako ka na imo jong ipakita nga mao ginay tinuod nga color sa imong buhok, di nimo kolor-koloran na. Kaako ba ka nga di gyud ka mangutang, mangayo gyud ka. Pakaron ingnon kang naa kay motor nya inutang di ay nya hapit na nabitay ngan hirap bakas pari mangayo usahay og bayad sa motor. Ang pari di ka maong mo drive og motor pero mo nagbayad sa mga motor. Pakaron ingnon kang naa kay multicab nya inutang di ay nya aris pari mo sangko ngayo
Naiuban sad pakaron ingnon tinukhangay magsigig sex o pay mga kasal unya inig prenatal na inig panganak na maglisod nagbayad sangko gyapos pare wa man gani ang pare maghimog bata mao naman oy pagastoon ana mga diaper mga gatas hangtod mapaakas iro mapaakas iring pare gyapoy mo gasto unsay labot nako ninyo apil na ngadtos mga kanana ang ana bang mga requirement inig kuan inig eskwela ano mang magpakaron ingnon mamo nga inyo yung paeskwelahon wa man day mo ikapalit og requirement pagpuyo sa kamatuoran tuo nga sa imong pagpuyo sa kamatuoran mao na mohatag nimo kagawasan sama ni Maria ug ni Jose wa sila magpakaron ingnon wa sila'y kwarta nga ikapadaan ni Hesus aron mo eskwela si Hesus wa sad mo eskwela si Hesus ana kamatuoran kaya kining kamatuoran kining pagtuo di naman na kinahanglang eskwelahan mao bitaw ang mga apostoles gihimo ni Kristo nga apostoles labi na gid si San Pedro nga gihimong Santo Papa wa man to'y grado wa man to ka eskwela ana kasagaran hinuna ni mga kusog kay mo eskwela mo nay kasagaran nga wa nay pagtuo kana din gasigig tudlo anang mga atheism kanang di na mo tuo Ginoo mga tag-as man naggrado ila man ang evaluaton ila nang analyson ang Ginoo di kom tuo kay di man ako mapruibahan sa akong huna-huna imposible na Ginoo awa na patay dayon muna bantayan na nato nga dili mapaong atong kandila matod pa sa atong tubag sa Salmo ningon diri magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo kinsa maning maayong tao kun suod siya sa Ginoo dihay kausa gipangutana siya si Kristo maayong magtutudlo ningon dayo si Jesus nganong ginganlan man ko nimo maayo usara ang maayo ang Ginoo muna ang musunod sa sugo ni Jesus maoy mahimong maayo ang mga wise virgins or mga maalamon nga mga dalaga nagdala sila og additional nga lana kining atong pagtuo kinahanglan nga dili magsalig sa sakramento sama ning pagsimba kanang naang pagkumpisal bunyag konpirma sa panangusan sagad atong dawaton kaning minyo kanang sacrament of matrimony di ta magsalig ana nga nabunyagan ako ana luwas na ko ani nakonpermahan ako okay na ni nagsimba man ko nangumpisal man ko dili pa na siya igo tagai og additional unsa pa may additional ang atong mga maayong buhat atong ubanan sa atong daily works nya unsa may mga mayong buhat kaning akong itudlo nga AAA mo ni akong sigihag balik-balik sa COVID kanang akong grupo nga Center of Very Insightful Dinner Group nga kana gyung ampo alagad ug antos humana ka bunyage pagsigig ampo humana ka maminyo sigig ampo rosaryo matag adlaw simba rosaryo matag adlaw apil ana mga organizations sama anang karon naatay Alliance of Two Hearts naatay Sacred Heart nga devotion naatay Legion of Mary maapil kag lector apil kag salmista choir kana bang suportahi ba ayaw pagkain nabunyaga na bitaw ko nakasimba na bitaw ko pagdala og additional kay haron kung naay mo damag nimo nga mga buot mo paong sa imong suga di apa kay ikasuporta nga additional nga lana og kining atong pagsigig ampo alagad ug antos mao ginay makapalig-on sa atong pagtuo mo pabiling yung musiga kay panahon sa pagantos pabilin kitang magsunod sa Ginoo muna magsadya kita kanunay kay nahimo man tang maayong tao
Nya lain sang buhat nga pag-alagad dinis atong parokya kanang pagpalit og slots. Sama aning inyong pagpalit karon sa mga holy pads. Pagkadako anang grasyaha nga mamalit mo aning atong holy pads kanang para sa atong National Retreat for Priests. Ang ato kong halin as of yesterday, lipay-lipay na ko gamay. Kay niabot na og 10,179 ka slots. Pagpaka na to ang atong mga halin. 89,821 na lang ang available, tag 100 per slot. Ang ato sang kuan, healing, strength, and spiritual growth or HSSG para ni sa atong umaabot dool na raba ugma mosugod na ta sa atong triduom para ni sa atong foundation 10th foundation anniversary nahalina na punta og 2,873 ka slots, 3,127 na lang ang nahibilin. Pakpak na sad, salamat kayo. Kanindot ani, nga napagitay 10 slot challenge hangtod ni karong September 5 ni abot na sag 621 ang atong 10 slot challenge. Pakpak yapon. Nganong sige man tagpakpak kay magsadya lagi ta kay mga maayong tao. Unya mao ni mo support nato. Ngay daghang mo text nako, Father, sa una sige gyud kog pamalikas aning akong mga anak. Di jud ko kapugong sa akong baba, Father. Pero sukad sige kog paminaw sa imong wali nya, sige sa kog palit og slots, Father. Panagsa na lang kay ko masipyat og pamalikas. Ako kanindot anak murabag mo ni ang kaning atong pagpalit og slots, pagsigig paminaw aning misa, mo ni ang support nga dili madritsog kapaong ang atong pagtuo. Kana bang makakita na kasi imong anak nga image and likeness of God, nga kana ding imong anak nga gamay mao day na tag-iyas langit, nyag imo nang kusion, wa na kontra na nimo ang tag-iyas langit. No, ina ba? Mga kuan ba na siya, mga additional nga oil. Muna magpabilin ang atong pagkabirhen or on kanang virginity nga gipasabot dinhi ni Kristo ang kaputli sa atong kasing-kasing o gunahuna nga dili mabutangan og dagkong mga sala. May katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon iminti nato atong virginity. Ana. Ay lamog lingi ka mong gaduda na pero kanang kuan lagi kana laging atong kana bang kaputli ba nga wa tay sala. Sige manindog na ta.